Kinamot na yun. Kikayo. 15 years, Dayan. Ayaw ka nakabalik, anay. Di, 15 years old ko nga. Nilakaw, anay. Nilakaw diri Pila man ko. yung edad, anay. 28 na karon. So, piningay, suon ako. Suod kami ano ito sa una bata-bata pa no. Kay mas kami ito magpalit og bitsin. So, ako lang hinduman ba. Ang ganaan namin ako. Uban kami pinito, palit bitsin, palit asin. Manok yun ni Bisaya ba? Manok Bisaya na, kaya naman ako igsuon na kauli. Isa pa, unsam ni mana sa kala? Gayo, i-adubuhan man og manok na Bisaya. O man ako na videohan, naghila ka mawa. Naghilak. Naghila ka, luto na. Luto na to ang sa surol, Bisaya ng manok ko. Native chicken. So, mo niya to ang adobo. Adobo. Wala. Kutsinta. Pila na kakatuig wa kakaon kutsintaan? Na, 15. 15? 15 years? Mo pagkakaon na 15? 15 akong edad. 15 ako edad, libi ako ha. Dari O man ako na videohan, naghila ka mawa. Naghilak. Naghilak. Mamay man dito. Oo, ka video. Dako di ka. Kaya na ako igsuon no nakauli. 15 years na, mga 15 years bago pa siya nakauli din karon amo abalay. Ya wala kay ko ka video kay sana busy kayo. Dako lagi ka tanawon sa camera ma. Nao na ton sa giluto ni mama bay kay naman siya bisita gud. Na, mura gini karon. Ano siya may giluto? Gay. No? Manok yun ni Bisaya ba? Manok Bisaya na kay naman ako igsuon na kauli. Unsa pa? Unsam ni mana sa kala? Gayo, i-adubuhan man og manok na Bisaya oh. Iya lagi. Jom na. Inununan niya Net. tuna. So kuya lagi ni Madero. So na ako igsuon nga bago pa nakauli no. So 15 years man siguro. 15 years more than 15 years. Ayaw siya nakabalik din ni balay. Ganina mong god pagtabo na mo dito, wala ko naka video no kay sana mo ragwa na ako nakunahunaan mo ng video pa ba. Yan. So nara ko igsuon na to. Atro siya pangutanon kung unsa iyang kwan kanang ikasulti after 15 years nakabalik siya din nga sa balay bitaw. Ikaw ma, ano naghilak mga ganina ma? Ha? Ay, gimingaw. Okay. Nihilak mo malagi? Eh? Walang na video ni gilak lagi kay. So tanan ako igsuon karon. Kini unsa na siya surol? Ayay, ready nang surol og ang kuan no. Kini para surol. To na nana man ang adobo dito. Paits kayo. So una na. Papa. Kunsa mo dia? Busy pa man sila. Basic pang 15 years Dayan, ayaw ka nakabalik anay. Di, 15 years old ko nga. Nilakaw anay. Nilakaw diri Pila man ko. yung edad anay? 28 na karon. 15 years old ko ni Bia diri. Ha? 15. So pila man ang 28? 15. Hapit ra. Kuan ra. 14. Si 14. Ay 13 years ra. 13 years. Giraran. Ay dili. Sa agmat sa ta. Oh, Nya unsa man ni may kasulti na kauli na kanayan? ha? Unsa man? Oh, sweetie. Indot oy, syempre. Ilang ka years niya. Kuan pa jud sa tawag na. Nalimot pa jud ko kung ano ba ko. Ano ko sa driver. Mo na yung eskwelahan sa ano sa elementary sa susura. O mao na ni. Dito ko ba na okay mo dili ko sure. Oo, dito. Na kay natabo naman siya dito, naglakaw na siya sa kalsada no nya. Daghan man gud kinausab din mga agianan. Pero nga usab na ba, mga naong ko tao, mga tiguwang na. So murag dili na kayo ako naman murag gisamot ra kagwapo ba. Agay! Oh my god. Dili kita mailan. Nga paabot lang ta makaluto ang amuang pinaka mayo muluto si mama. Para mga una ba. Isugo man ta mo kalabo so magkuha sa kalabo para sa surol ba. Ngit-ngit kayo kuha na to ispat be. So ngit-ngit kita magkuha kalabo karon. Pila ka mo kalabo ma? Ngita tong kalabo din hebe. So nami kalabo dira. Ay problema kalabo na kay daghan na kay kalabo.
Kay kami mo diri magbutang mi kalabo, magluto og kanang kuan. Surol sa manok. Gamitan og ganyo kalabo. Ambal ko ni siya ubok. Buano na karon no. So kini nga igsuon ako. Suod kami ana ito sa una bata-bata pa no kay mas kami to magpalit og bitsin. So ako lang hinduman ba. Ganana may ako. Uban gimi pinito palit bitsin, palit asin kay Bitsin ra. ang amo agwat ani niya kay 1 year gyud. So siya 18 niya 17 ko karon. So 1 year amo ang kuan agwat ani. So na si mama paabot ra mi. Yes. Inginani mi na magpalit mig ahos. Magpalit lagi may ahos isa ka box sugon mama kay kanang kuno mag-uban gyud na duha. Dili kay ang tinuod nga istorya ginana gyud. Dili gid ingon nga lambing kay ngigsuon ang tinuod na kay nganong dungan. Kay sige mo matudlo-tudlo siyara kay humana ko mo na kami lang duha mo ginang tinuod nga istorya ngano. Dautan na sa mga Igsuon dito naligo. Sige siya kisagit-sagit gitungod sa kabugnaw anad ba nga bugnaw kay tubig din no. Sige sagit. Nakaluto na. Luto na to ang surol Bisaya naman ako. Yeah. Native chicken. So mo na to. Baby, did you saw the jacket Sa- that you buy adobo? for me? There is one. So nakaluto naman mga on sa ta. Let's go. Yes. Ano send this up mama? Padoon na kanya pa. Ito ko na magluto ko no. Nena. Mama, pasindan ka bisa. Nga on to guys. Mo. Surol. Baby, I will take for today. Namiging kaon basta kinamo to. I will put up to you later, ha? Ngayon ta. Bye-bye. Just chicken there what you need. Bye-bye. Karon ba siya makakaon balik og native chicken. So ato May kuan una. ato siya patilawon kung unsa iyang reaction about aning dugay na kay siya wala kakaon og native. Nga. Adobo. Bismillah. Be. Surol. Taman. Wow. Dugay na ikaw kakaon na da. Wala man dito ah. Basta manok Bisaya gani dire sa amo Surol gina. Ginataan ba? Naapi gami anak ko. Okay. Kinamot na yun. Kikayo. Kapag sa palahapla. Yeah? Naligas na daw ko ng si kuya sa inyo. Sa asawa. A husband. Si Rode. Noon doon nagtabaw ma. Masuoy niya. Ganyan unta. Nay bago na. Untangan na nakuan. Ube. May sabaw. Naparito manigag may isda nga. Turoy ni Laika sa nilalabit. Papasukan kay isda ra kay di mo ka manok Bisaya kay bawal. Murag nibalik mo ba? Nibalik sa unang panahon nga. Kami katarapat. Okay kayo. So dugay gi kayo nga karon no nag-uban pud may upat. Dugay na kayo. Mabana So, na ni mga- Direk. Nanay apo si mama mo. Lapas na og mga 10 years siguro. Si Aluloy mahilig ka ba kag ice cream mo? Asa man iro? So manamig kaon no tanawa bukog og kahilak ang bukog. Coke din ta dahil sponsored by Coca-Cola. Sana all. Oh. So manamig kaon so dire lang sa tataman kay sunod na pod. Bye-bye.